we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Bangon-bangon na kay Tuesday na. Ato sang igreet ang ato mga kapuso sa El Salvador City ug Lugait sa Misamis Oriental Province. Attorney Resi, good morning! Good morning, Sabsay! Ug hello sa atong mga kapuso na nangandang padulong sa ilahang mga trabahoan. Maayong buntag kaninyong tanan. Ug syempre mga kapuso, this morning makisayod kita sa history sa Kadayawan Festival. Kauban si Ma'am Winnie Galay Bulig, ang officer in charge ng Museo Davaoenyo. Samtang Resi, akong makauban ng usa na sab ka proud Mindanawan ang Cagayanong si Spencer Palen kinsa second placer ug ang iyahang grupo sa bag-uhay lang nga gipahigayong Philippine Law Debate Championship. Ug sa best of mga kapuso, makauban nato ang batikang aktres na si Miss Nuki Serna. Mga kapuso, alang sa atong Kumbira Express sa mga mahiligon og easy to cook nga merienda, swak ni para sa inyuha. Di ba, Attorney Resi? Yes, ay tama ka din ha kay kiniusa ka street food na nipatok sa laing nasod sama na lamang sa Korea. Kaya naman mga kapuso, ania si Precious Sanchez aron tuduan taniya kung unsa pagbuhat sa lamiang corn dog. So ang mga kailangan na ingredients sa pagbuhat og corn dog kay kini. Kailangan nato og flour, white sugar, salt, baking powder, evaporated milk, ug itlog. Para naman sa corn dog mismo, kay kailangan nato og hotdog ug cheese. Para sa coating sa corn dog, kay pwede ta magpili kung breadcrumbs lang or french fries. Sa pagbuhat sa corn dog, unahon nato pagbuhat ang butter. So, kailangan nato ihalo ang flour, ang white sugar, ang baking powder, teaspoon of salt, and then ang itlog, ug ang evaporated milk. Tapos, i-mix lang nato sila. Ani na ang consistency sa inyong butter, pwede na na. So, i-set aside sa nato ni siya, tapos magbuhat ta og corn dog. So, para sa corn dog, naatay barbecue sticks, tapos, tangan nato hotdog, tapos cheese na pod, hotdog, tapos kauna to atong gibuhat ganina na corn dog, tapos ipaligid diri. Breadcrumbs lang sa nato siya ipaligid. Nana tayo original na corn dog. So mauna ni karon ang atong finished product. Mga kapuso, ang bulan sa Agosto kay bulan sa Kadayawan Festival mo. Nang kadungbuntaga atong siron ang history sa Kadayawan Festival ug kung asa nagikan ang ngalan sa maong selebrasyon. Mao nang this morning atong makauban ng officer in charge ng Museo Davaoenyo nga si Ma'am Winnie Galay Bulig. Maayong buntag, Ma'am Winnie, madayaw. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Yes, adayaw na buntag sa ato ang tanan, especially Attorney Resi. Good morning. Thank you so much for this opportunity nga na ako karon sa At Home.
karon na interview with regards sa Kadayawan. May buntag sa tanan. Ma'am, makisayod pud mi sa history sa Kadayawan Festival. Kanus ang madi nagsugod ug unsa pud ang tawag sa kasaulugan kaniadto? The history of Kadayawan nagsugod kini katong kaniadtong 1970s, no? This was called as pahinungod. So when we say pahinungod, pertaining to a ritual practice, especially sa mga Davaoenos, headed before by our former Bagobo Mayor Elias Lopez. So dira nagsugod, no, then ginaputi ginailan na nga mga kasi-klaseng tribo. Kada poblasyon ay mga representative, ang mga Ata, Jangan, Klata, Ubumanubu, as well as the Muslim tribes. Then in the year 1986, it was called change into Apudwaling, no. So at Apudwaling, it was the word coined from Mount Apo, Dorian, and Waling-Waling. Okay, so that year, and the year 1988 naman po, during the leadership of Mayor Rodrigo Duterte, it was renamed into Kadayawan in the year 1988. Expression for anything excellent that brings great fortune, especially in our city, Davao. So, dila na nagsugod, ang gina-expression ito nga madayaw, ana siya. So, when you say madayaw manggod, it is a beneficial or important, o pubaga, profitable siya, o kanang grasya, no? When we say madayaw. Siyempre pa muingon tag Kadayawan, ma'am, dili gyud nato malimtan ang indak-indak sa kadalanan ug pamulak sa Kadayawan kani ang ginaatangan gyud sa mga Davaoenyo pati na pud ang mga turista. Kanus abani nagsugod, ma'am? When the year comes, in the year 1995, as a major Kadayawan event started, the Floral Float Parade. So kanang tuig dira na nagsugod ang mga major events sa Kadayawan, naala tong mga flora and fauna, no, featuring the flora and fauna in the city nga ang Davao. Puno kay siya sa ato ang sagana siya sa ato ang mga prutas, sa ato ang mga, of course, mga vegetables. Na that's the year of harvest. Murang ginaingon nila nga the Kadayawan Festival showcasing a city in bloom. So kana nga tuig 1995 up to this year, no. And then, of course, in the 1996, nagsugod na po ng atong indak-indak sa kadalanan. And other major events during that celebration. So, all of these things, no, hantod sa karon nga generation. So, it's just show nga how proud we are as Davaoenyo that this kind of many blessings we receive and would like to only inform the Filipinos na not just only the Davaoenos, of course the visitors, na unsa ka daghan o ka daghang abandon nato, no, kumbaga sagana sa mga mayuhon, mga putas ang ato ang syudad sa Davao. And para pud sa mga kasayuran sa atong mga kapuso nga nananaw karon, unsa ba ang mga 11 tribes nga naa dinhi sa Davao City ug nganong importante kaayo nga tagaan nato sila og pagtagad? Kita sa Davao manggod na atay ginailang 11 tribes, no? So kana siya nga 11 tribes, actually 5 kabuok sa mga lumad o 6 kabuok sa Muslim. So for example, we have here the Tagabawa, Jangan, Ubumanubu, Matigsalog, and the Klata. And of course, for the Muro, we have here yung mga Eranon, Maguindanaon rather, we have the Maranao, the Tausug, and the Sama and Kagan. So 6 in Moros and 5 in the Lumad or indigenous group, no. Importante kaayo for us to know, Attorney Resi, na atong mga ancestors, atong mga forefathers before, na mailhan nato sila sa ato ang kanununuan kung unsa gid sa tagikan. And aside from that, we have of course knowing our identity as Davaoenos. Kumbaga lumad ka nga taga Davao. And then of course dako pud nato kayo nga sila gitagaag importansya diri sa syudad kay naa gihapon ang mga pipila sa ilaha ug they are really given importance, no, sa ato ang former mayor Rodrigo Duterte before when he was still a mayor during the 1990s. He appointed each tribe to have a deputy mayor for us to have an easy access with them. When it comes, they have major needs, kung nasa mga panginahanglanon dito sa ilahang dapit, sa ilang community, dali lang po na siya ma-access nato, no, diri sa ato ang syudad sa Davao City. So that's why they are really given importance dito sa ato ang syudad sa Davao.
Daghang kaayong salamat, Ma'am Winnie, for enlightening us about the history of Kadayawan Festival. And of course, happy Kadayawan kanimo, amping pirmi. Thank you so much, Attorney Resi, for this opportunity ug may buntag sa tanan. Siya lang mo mga kapusa kamubalik pa at home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso, it's Besta time na. This morning atong makauban usab ang award-winning veteran actress ug atong sayro ng iyahang character sa upcoming GMA Afternoon Prime series na Stories from the Heart, Never Say Goodbye. Walay lain pa kundi si Miss Nuki Serna. Maayong buntag, Miss Nuki, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Na-miss ka ng Mindanao. Kamusta ka po? Ako'y nasa mabuting kalagayan naman sa awa ng Diyos. Thank God. We're all okay naman dito sa aming lock-in taping. And attorney, gusto rin kitang batiin ng maayong buntag. Tama ba yun, attorney? At Yes. of course, syempre po sa lahat ng mga kababayan nating nanonood sa Mindanao, maayong buntag po sa inyong lahat. Ayun. Thank you again for making time po para sa amin. But bago natin pag-usapan ang yung kwento about your locking taping and your new drama series, of course, dito kami would like to congratulate you po for winning the Jury Award Best Performance and Best Actress Award at the 11th International Film Festival in New York. Miss Nuki, how do you feel after receiving these awards? Oh my goodness, I feel so much more humbled and grateful, attorney, kasi I did not expect to win the award at all, much less win 2 awards, modesty aside now. And so I really feel so grateful talaga. I thank God for the honor and the blessing, really. To God be all the glory. After doing po many projects, I know you've worked with a lot of actors and actresses. At this level, what do you think po, Miss Nuki, yung makes a good actor or a good actress? I feel what makes a good actor and actress is sensitivity. Siguro you have to be sensitive. You have to have the dedication. You have to have the passion to do what you're doing. I think that's the secret, and of course, above all else, talaga yung faith to be able to go through, to be able to delineate the roles given you. Ang daming kalaban, attorney, ang daming magagaling na artista. Ako'y natututo pa lang din up to now. Marami pa akong kakainin bigas, nako. Oh, very humble talaga ikaw, Miss Nuki, kasi after all the awards, it's good to know that up until now, parang you're still learning the ropes dito sa show. Yeah. And we're very excited dahil makikita ka ulit namin dito sa bagong GMA Afternoon Crime series na Stories from the Heart presents Never Say Goodbye. Can you tell us more about this po? I played the role of Susan, a very loving mother, very supportive, very giving, very understanding, and literally I feel parang she'll give her life for her, just to save her child. So ano po yung mensahe ninyo, Miss Nuki, sa lahat ng ating mga kapuso na patuloy na sumusuporta sa inyo, lalong-lalo na, and invite them also na panoorin ang Never Say Goodbye. Yes, thank you, attorney. I'd like to invite everybody po, lahat ng mga taga Mindanao, please, mga kapuso, salamat po sa lahat ng support ang binibigay nyo all through this year sa GMA, sa ating Kapuso Network. Patuloy niyo po kaming suportahan sa panonood po ng Never Say Goodbye. Napakaganda po nitong story na ito, napakaganda po nitong teleserye na ito na inyong aabangan sa hapon. Please support mga kapuso. And that was Miss Nuki Serna. Siya lang mo mga kapuso kamubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, sulayan nako nga mutupong sa ka-bright ani atong makauban, sanglit second pacer lang naman siya. Og ang iyahang grupo sa bag-uhay lang nahuman, nga Philippine Law Debate Season 2 nga gipahigayon through online. Aron tagaan kita og dugang impormasyon sa mong kadaugan,
Atong makauban si Spencer Palen gikan Cagayan de Oro City. Spencer, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Good morning, sir. Good morning sa tanan nato nga televiewers karon og salamat kaayo sir no sa pag-invite sa amo diri karon nga ma-interview no. It's an honor nga naata diri sa inyong programa and of course, okay lang me and still in cloud9 sa ato ang achievement. For sure nga na pagayod mo sa Cloud9 karong panahuna and congratulations sa kadaugan na inyong nakabot, Spencer. Apan unang-una, give us a little background no about aning Philippine law debate ug giunsa ni pagpahigayon karon despite the challenges nga ginaatubang tungod sa pandemya. Yes sir, ang ato ang Philippine Law Debate Championship usa ka debate competition nga national ang iyang coverage no. It is participated by different law schools in the Philippines. So exclusive lang siya sa mga law students from the universities and colleges across the Philippines. Last year na postpone because of the pandemic but gipadayon nila ang season 2 this year. So virtual platform ang gigamit. And grabe, overwhelmed kaayo tano sa ato ang mga competition kompetisyon kay mga dagko gid nga eskwelahan dili basta-basta sir. Naatay mga from Manila schools, naatay from Davao and also from the Visayas area. So grabe gyud, daghan po datong na kontra but we made it. Ang Cagayan de Oro made a name in the national scene sa debating competition. Wow, grabe, maka-proud gayod ang Cagayanon. Apan Spencer, ikaw ug kauban ang imuhang team, giunsa ba ninyo pagpangandam ang maong kompetisyon nga nahuman man gayod kamo nga first runner-up o second placer? Medyo malisod gyud siya karon sir no, very challenging ang ato ang debate nga competition kay usually mag-study man together ang ato ang mga debaters and kanang kinahanglan gyud pod nga mag-discuss sa team split kung asa dapit asa mi mo atake, asa dapit ang kinahanglan nga studyhan pa but because of the virtual platforms pod nato gabilar lang gyud mi nga mag-study kay we also have jobs sa buntag kay mga working students man pod. So muto nga taga-gabi we are having our trainings together with our coaches no. Pero bisan pa man sa bilar no, nakalahutay ra gayod kamo. Pero along the way, Spencer, sa competition, kamusta ba? Unsa ang mga kalisod nga inyong naagian ug paunsa kamo ni adjust ug gi-handle ni? Yes sir, medyo lisod gyud siya no. Ang ato ang especially nga naputay connectivity issues, ato ang mga internet nga putol-putol. During the competition actually naagi one time nga na-cut ang atong usa ka debater but padayon gihapon gilaban gyud siya sa ato ang mga kauban po diha nga speakers no. And of course, amo pong gi-try among best nga ma-overcome and utilize gyud og ayo ang ato ang virtual nga mga platforms, ang online world. Gamit lang gyud mi sa technology. And of course, na-fill in dito ang mga lapses no, pinaagi sa kaniang pag-explore sa mga virtual nga platform. So dito, naka-survive man gihapon sir and mapasalamaton kami sa labang makagagahom nga na itawid yun ang performance sa grupo taliwala sa challenges. Spencer, sa mong kompetisyon, unsa-unsa pod ba ang kasagaran nga nahisgutan ninyo? Usa ni ana ang criminal law, ang election law, about vaccination, and naasad tay indigenous peoples, and daghan pa kaayo nga mga topics about balaod and of course kaning current events. So sagol-sagol siya. And we were given 24 topics all in all nga studyhan for the 8 rounds. So randomly ginahatag sa amoa. So ingana kadaghan sir, we have to prepare the affirmative side and negative side sa kada topic. So all in all 48 ka speeches among i-prepare para lang gyud nga tanan amo ang maansiran sa kada round. Sa mong experience, unsa ba ang maingon ninyo nga nindot nga pagtulunan nga inyong nadawatan ug ma-apply ninyo sa inyong pagtungha isip mga future lawyers? Kuan yun sir, I think the best way to prepare is to be conditioned no ang atong mind nga dapat modaog yun ka regardless of the challenges taliwala sa mga uban pa diha nga issues no na among mga unavoidable and mga unforeseen nga mga events pero padayon lang gyud gihapon, focus lang gyud dapat permi sa competition. And of course, basa lang gid permit. This applies to everyone, dili lang sa debaters or sa speakers, but of course to all students, dili lang kato nag-eskwela sa lobat tanan. Magbasa lang gid always kay you will never go wrong kung naa kay proper knowledge sa mga topics nga ginahisgutan.
Daghang salamat Spencer sa pag-share sa imong istorya o kadaugan ninyo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More power alang kaninyo mga future lawyers sa atong nasod. Thank you, sir. Dili gayud lalim ang giagian sa team sa Cagayanong si Spencer Palen aron makabot ang kadaugan sa baguhay lang nga gipahigayong Philippine Law Debate Championship. Busa, proud gayud kaayo sila sa maong kalampusan. Samtang sumala pa sa giingon ni Ma'am Winnie Kalay Bulig nga importante gayud nga mailahan nato ang atong gigikanan. Hilabi na nga parte kini sa ato ang kinabuhi isip mga Mindanawon. Hilabi na sa mga Dabawenyo nga maoy tumong sa pag-celebrate sa Kadaiyang Festival. Ug mga kapuso, bisan pa man lapad na ang iyang experience isip usa ka veteranang aktres, nagpadayon gihapon si Miss Nuki Serna sa pagtuon sa every role nga iyahang ginadala. Busa mga kapuso, ato siyang suportahan sa iyahang role sa upcoming GMA drama series na Never Say Goodbye. Malapit na malapit na! Mga kapuso, ang na-inspire na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Larry Bird, nga winner is someone who recognizes his God-given talents, works his tail off to develop them into skills, and uses these skills to accomplish his goals. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com o ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.